Makabot na sa kamot sa mga traditional PUJ drivers ug operators ang gitinguha nilang pagbalik sa kalsada. Gibuksan ang one-stop shop processing sa ilang panginabuhian karong adlaw. Ani ang report. Dinhi sa North Reclamation Area sa Dakbayan, Sugbo, naglumbay kini mga traditional PUJ. Nagproseso ang mga drivers ug operators sa mga rekisitos anang sa hingpit nila pagbalik sa panginabuhi sa kalsada. Miabot na yun ang adlaw nga gihuwat sa mga traditional PUJ nga subli na sila makabiyahe sa kadalanan diri sa Dakbayan sa Sugbo. Karon ang unang adlaw sa pagpahigayon sa one-stop shop din ni proseso ang ilahang mga kinahanglan aron usab nga hingpit na silang makapanginabuhi. Ina doon ta mapakapasar sir aron makabiyahe na tag panginabuhi na. So murag nabuhian na mo kuan ani paglaom. Nabuhian ta sa dugdo. 100% na siguro ni magkadabiyahe na. Sa gimuntar nga one-stop shop gisusi ang ilang katakos kun haom na bagyod nga makabiyahe ug balik. Apil niini ang roadworthiness sa mga PUJ unit, ang physical arrangement sama sa mga plastic barrier. Matod ni Direktor Eduardo Montealto sa LTFRB7 nga mamahimong makapasakay ang mga traditional PUJ ug 80% sa mga pasahero ug 50% lang sa mga multicab. One-stop shop, dinhin na sila moderitso, dinhin na nagkandap og kuan roadworthiness ang LTO. Then kami sa amo pud nga part kining mga reconfiguration sa atong mga lingkuranan og atong gitan-aw og sakto ba gining mga barriers, no? Then pagkahumana na mahatagan na mog special permit, hatagan dayon sila og kanang balik pasada permit sa atong Cebu City. Samtang ihulagway ni City Councilor James Anthony Cuenco, chairman sa Cebu City Jeepney Task Force, nga aduna pay mga PUJ unit nga wa makaabot sa gilatid nga lagda. Gawa sa roadworthiness, gikinahanglan pa nga mopaubos sa seminar ang mga driver. Labaw sa tanan kinahanglan ang mga driver negatibo sa virus base usab sa swab test. I'm a little disappointed kay kato mga nagpa-inspection so far, nakita na to nga mga 20% ra ang nakapasar sa emission testing, sa inspection, the rest have to go back. Gidugang ni Monte Alto nga 9 pesos ang minimum nga plitihan nga gipariha dito sa kauluhan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.